Ohayo gozaimasu minasan. Risde na mo tulo minasan. Nagdungan mi. Among gibaktas minasan 2 kilometros ni nanamis tunga-tunga ang kilometro. Nami adtuon ba kaibigan nga tindahan mga baligya nga mga Pinoy products ba. So malit mi tuyo nga silver swan, mga silver swan nga suka. Og dito mi nakakitag kanang pork belly ba nga nay karne. So, ay pork belly nga na ay kuan minasan ba nay panit ba kayang baligya mo gudri minasan. Pork belly siya minasan, wala mo mga panit. So ang taba minasan ba ginakat nila. Gamay ra kay taba. So daghan tag labi ng mga balay minasan, mga modern na ang design ba, mga western naman ang mga design. O tagsan lang kitag mga balay nga mga katong mga daan ba. Ampas na mig 1 kilometro. So mo ni kaning nakoy aro nga triangle. So among adtuan minasan ara kani diri kaibigan. Kani kaibigan. Ano, kaibigan. Ang produkto mga Pinoy diri. So minasan kalabay tag mga balay nga mga daan ng design no na mga tanom na gyud mga garden. Normal gyud na siya. Pero kasagaran kit-an ako mga modern naman, mga western nag mga design. So minasan nakakita tag gwapong balay sa likod do, daan. Ito bang nagwa? Kuyukay ka na pare no? Kuyukay na pare? Mura. At yung mga karton dahil minasan. So minasan, nabot kami sa Gojo River. Ano? Boundary ni siya. Iwakura City dito, diri. Kita Nagoya City na po ni diri. Gamay lang ni nga city diri. Gojo River. Ang kilid ani minasan mga sakura tanan. Ito? Wala ako nakuha video minasan ba. Tabok mi. Basig nauna pa tong sakyanan og gawas minasan ba. Gipauna gyud mig tabok. Ingana gyud sila diri. Paunag tabok og tao bala mi naga-bike. Minasan, nabot namin araw. Kaibigan, klaro pare. 2 kilometro sa mong gibaktas minasan. Ipawas pare. 2 kilometro sa mong gibaktas minasan. Pandamay, sirado. I-check sa namo sa ilang kuan minasan website. Wa nga. Nara minasan oh. Nasli note kanang yellow minasan. Mo na open, so wala na apil lang 28 nga pizza oh. Ay Ginoo ko. Ugma open sila ugma sayang nga eh. Gadahom ra gyud mi. Pandamay ni. Wala mo silang website makabutang ba. Minasan mag-didon biking lang sa bilik, pinuwawa. Wajulain. Sorry Mama Ibi, mag-cook na po ko. Kapoy. Bunawa eh. Sil, mamalin na nagtapuan sil. Barato na dito. Mabalhin mis tapuan minasan. Ko saya nga sa Mulakaw eh. Minasan i-shoutout na ako magugupit na ko no. Salamat isang pare sa iyang paggupit sa ko. Murag karon pa jud ko na feel nga gwapo king gupit na ko. Pare, i-shoutout pare. Gupit nimo. Wala. Gapulihan na itagupit ba? Gapulihan na itagupit ba? Grabe minasan eh. Grabe among binakdasay, sirado. Sayang ba kay naay tiil sa baboy dito. Naay mga pansit kanto, naay mga tinapa, naay mga pinakurat,
Siya nga jud eh. Minasan, mga 650 meters mi. Oh, baktas mi padulong sa Tapuan. Nara ang Tapuan. So nara Tapuan, barato ra po kay mga baligya diri. So salamat kay minasan. Unsa pare? Nilabay mga sakyanan. Yung makitaan. Oo. Trugi panglabay nga masakyanan. So mo tong kuan minsan no Tapuan nakita na nato. So nibalik na mi sa Gujo River ug tabok. Di ka po yung nagbigwaktas minasan. Sa exit miniagi pandamay tamaa. Ay. Ako mi card. Usahay minasan badi lagi mi kahut. Usahay minasan badi mi kahunat kayo tanawar ulo. Upat ka kamatis. 398 yen, almost 200 tuah. Harap mong saluyot minasan oh. Murohiya. No, saluyot. Saluyot yun siya oh. Ilang tamban minasan oh, guwapa kay minasan ba? Magilaw ni. So ingani ang serving rin minasan kung nakapaktan ba sa kalutuan tanan siya. So puna man yun saan kanyo mga melt in your mouth ni siya pero mahal lagi kayo kaya mga tamban kaya pa itulo upat na binigyan na nilimpyuhan ng tamban minasan no 238 ito mas barato niya kani murag kani guwapo ni tiyan sa salmon minasan pila pa rin duha isa parang tag-isda ha duha kayo layo ka ganito rin iluon biya kanino kumun diri minasan no salmon kumun lang ilang mga salmon saan na sale? Salamat kay minasan. Pauli na mi. No, tag-isa migsilupin no. Mga 1.6 km ni mong bagtason. So minasan na palayan din sa pikas. So. Wapo kay kurma. Sige minasan, salamat. Salamat kay minasan ako po baklan sa likod oy. Do di man siya maklaro. Cool na picturean.